pagduol aning mga pangulo nga mga pari, mga leader sa mga Hudiyo, pagduol nila ni Hesus, ang ilang tuyo ato mao ang pakiglalis aron ilang ipamatuod nga si Hesus sadaan, si Hesus sayop. Nya gasugod sila pagpangutana diin man kagkatungod. Kay kung mahibaw na ang katungod, imo tong tumbahon ang katungod kay sila may mga leader. Wa man sila maghatag og kaning katungod ni Hesus nga magwali, manglimpyo sa templo katong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, iyang gipanghinginlan katong naninda. Wa man sila maghatag og katungod. Ya sila man mao'y mga leaders atong panahon na diingutana sila diin makagkatungod. Ana. Si Hesus kahibaw gyud kay siya unsaon pagtubag. Nya magamit kay ni nato. Kay kita ra ba no, pranang asawa, mangutanas bana, diin day kagikan. Overtime. Wa man lagi mag-overtime tong imong kauban. Ana. Kanang musangko dayon sa lalis. Kabantay mo? Abis agang pari mangutana sa pastoral council baron, nya ang pastoral sad galagot na sa pari. Maglalis. Nya mo sangko day pag imong pari kinsa may paris priest dinhi. Na ingon day mga pastoral, ikang yawa ka, ikay paris priest ya. Ana. Pero di na mo tingog kay authority kinsa may paris priest dinhi. Ikaw yawa kang dako. Ana. Iniglauli na humas meeting, linibakay dayon to the max. Mao na sangko lalis ba? Pero tanawa si Hesus wa mo sangko lalis. Ang niduol niya, ang tumong kanin makiglalis na taani, tumbahon ta gini. Pero pag tubag na ni Hesus, nahilom sila. Giyon sa man ni Hesus, naway lalis nga nahitabo. Wa mo kibaw? Wa mo lalis oy. Ang resulta niya, wa sadbi ikasulti, wa na, hilom. Unsa man? Giyon sa niya. Wa mo kibaw. Nahibaw mo pero hadlok lang mo tubag. Si Hesus, iyang gipangitaag paagi nga kanang inyong pangutana, ako nang ma-connect ngadto sa Ginoo. Basta ang ato ganing gustong tin-aon, i-connect yun ngadto sa Ginoo. Kay wa may laing kamatuoran, wa may laing labing tinuod ang Ginoo ra man. I-connect. I-connectar ba? Mo na pag-ingon ni Hesus, mungutana ko ninyo na ang magigasigig pamuniag diha. Kuha sa example ba, kana si Juan, sige maginag pamuniag. Diin man nagikan ang iyang authority sa Ginoo o sa tao. Iyang gi-connect ngadto sa Ginoo. Iyang mga Parisiyo nagsige magunaw na, patay ta ni ron. Kinituo mo sa sila Ginoo. Karon. Asa mo ni rong authority ha. Kay inig-ingon nga gikas Ginoo, amo ingon sa Hesus, ang ako gikan sa Ginoo. Nya maglalis pataana nga gikan mas Ginoo. Inig-ingon sa asawa, di kagikan dong, gisogo ko sa Ginoo mag-overtime day. Thanks be to God. Wa na. Nya daw na pay lalis ana. Ikunik yus Ginoo. Ikaw ron moduol ka sa imong anak, nya imong gustong kasab-an. Pangutan ako na imong kaugalingon, mao ba ni gusto sa Ginoo akong kasab-an o dili? Gusto nimo siyang latoson, pangutan ako na sa imong kaugalingon, ikunik ba kining akong paglatos ni haom ba nis gusto sa Ginoo? Saman. Malatos pa na nimo. Basig di na. Nya gusto unta ka makiglalis imong ugangan kay sigig panglibak nimo, moingon dayon ka, unsa man tubagon ko ning mga panuwayng dagko, ni haom pa kanis Ginoo. Kabubutos Ginoo ug ako ni sila rong tubayan aning ilang sigig panglibak nako. Di ba? Parehas sa gud karon.
nga project ta din mingon na yon ko haom ka ni sa gustos Ginoo unsa man ni haom wa oy tubag boy Haom. nyawa man lagi mo manghatag joke inawa na masad may kahatag pa diroy adi ning hatag mo mo bitan na lipay kay ta kay naa sa daghan kayong nangutana na sila'y kwarta nya mingon din sila Lord unsa man ni ako ning itabang adto sa San Vicente Ferrer kay namaligya ra ba ni sila slots karon nya unsa man ako ning ipalit dili daghan kayo nga mo testimonya nga gamitonon gyud kanyang kwarta pero mura man jud kuno siya dasigon siya sa Ginoo nga i-share lagi ra ngadto sa kuan kang ilang Father Siano nga project iya i-share niya ang resulta kuno ini kasunod nga mga panahon makadawat kuno siya sobra kaayo kaysa iyang gikinahanglan unya og niingon pa to siya di ko ni i-share oy kay para gud ni sa ako gud diring gamitonon sa gud ni nako nya kay naminaw man sa Ginoo oy pag-share niya ning sobra pa di ay ang mubalik di ay ana no muna pasalamatan ni natong na malay taros atong slots kay daghan ni sila grasyang mahitabo pananglitan ron ang imong cancer stage 2 inighatag nimo diri stage 4 dayon na okay mudaghan ba Anya, di ka malipay ana, be ikon-ikonos Ginoo be, ingka. Unya pa di malas mo na pa dir kay ano na stage 4 ba noon. Behay may imong gusto kanang dugay pa kang makapuyo og langit o kanang hapit na ka makapuyo og langit. Asa may gusto nimo ana? Kung naay lugar diha nga porting nindota sama anang Amerika, nindot man kay na Amerika puy-an kono para sa mga Pinoy. Tagaan ti kag visa ingnon ti ka sunod semana kani nga visa madawat na ninimo karing usa 20 pa ni katuig una pa mo effect hay may imong dawaton karing para sunod semana o karing para sunod 20 katuig Kanang sunod semana. kung nakagusto ka sa Amerika ay kana akong sunod semana ay ayaw rin di ang 20 katuig ganong pahuwaton man ko nimo nya hay may nindot kalibutan o langit Langit. Mauna inig abot sa imong cancer og stage 4 pasabot ana ang Ginoo excited na kay makakita nimo dito sa langit nga ikaw sad og mo connect sa Ginoo sa ato pamingon grasya gid ni bunga ginis paghatag nako dito og kaning bunga ginis akong paghatag og slot dito ni San Vicente Ferrer natanawa karon di ba duol na kay ko makakita sa Ginoo grabe ha aning grasya ha ana no pero wa ni mo ma-connect Ginoo magsikon ulangan numan Lord wa ni mo pamati awi San Vicente wa na ka magmilagro ingon San Vicente kadako anang milagro nga maduol na kay kas langit natanawa ka mo mga yawan di ba sige peace nang matawi biya sa dana bahala mo diha basta mo sa nay akong pamalandong o kana mo puyon mo ana muna kining si San Juan de la Cruz kani si Saint John of the Cross grabe kaayo ang iyang gibuhat nga reformation sa simbahan ngano man adtong panahon na ang mga pare apil na sad ang mga madre kanang ang gusto bitaw nila kanang material rewards material satisfactions bodily pleasures muna ang simbahan sa una gigamit sa pagpangwarta gigamit para dunay gahom akaron gapadayon pa man munang gapadayon sad ang influence ni Saint John of the Cross unsa may iyang tudlo sama nga si Kristo nag-antos para nato mag-antos unta ta ang ato gitang pangitaon pag-antos munang duna na siya story na kana ganin mga librong gipangsuwat sa iyang mga mystical kay maka-connect man siya sa Ginoo mystic man siya mystical doctor of the church kada bang murag maka-istorya siya sa Ginoo ba na siya librong gisuwat nabot ta kabasa ba mo wa gay mo basaha unya kay di gyapon mo kasabot kana kanang gitawag na Dark Night of the Soul mo nang gitawag sa Saint John of the Cross kay kaning cross mao man ay the highest pain and suffering in this life
kanang ilagsang ka sa cross, the highest suffering. Nya ingon sa Sign of the Cross, kay iyang gida ang mga tao, apil ang iyang kaugalingon, nga matod pa niya, let us experience dark night of our souls. Kanabang sakitan ka, magsigi na lang kaghilak, nga wa na kakakitag gamayng kahayag, gamayng paglaom, nga murabag wa na'y ginuos imong kinabuhi, kanang total darkness. Katubang nakaingon kuno si Jesus pag-ingon nga, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako, mo to'y dark night. Nya matud pa ni Sign of the Cross, let us experience that dark night. Nganuan, kay mao kuno na ang the closest encounter with God. Kay panahon kuno nga wa na kay makita tanan, ang imo na lang yung kuptan mao ang imong faith. Eyes cannot see, mind cannot understand. Faith tells you, go on, go on. Nindot no? Magyapon mo nindot sige, suway na ninyo. Kanabang imong bana, sige na lang pangabit, or imong asawa, nangabit na, hasta pari, gikabit na sa imong asawa, nya nakaanak pa yun sila, nya ikaw bana ka, moingon ra gyud ka, go on, go on, go on. Nindot ano? Kay kasagaras bana, ludon mo na sa asawa, ikaw, anak mo din na, mangulata pag ina, pakauaw ka, pero siya gani mo, maghapyod-hapyod dito sa mga prostitute, okay na, laki gud ko. Pero asawa gani, hapyod-hapyorong pare, pare, hapyod-hapyorong pare, suko dayon. Pero kanindot unta, kung kamao kang maingon, go on, hurot na hapit akong luha, go on, do na gini paglaom. Nya matod pa ni Sign of the Cross, inig-agi nimo anang dark night, doon na dayon kuno'y sunod nga kahayag nga mas dako pa o mas nindot pa kaysa una ni mong giagian. The bigger and greater and more beautiful chamber of graces ang musunod ana. Amo nang gitawag siya Sign of the Cross. Una, ayaw pangitag kalipay sa kwarta, pangitag kalipay diha sa kakabos. Kay ang kakabos mudahan nimo ngadto sa higher level of experience of happiness. Ang kakabos di anas ubos niya og gitagaan ka og padanan diya sa akong gitumbano akong tiil ana unyag do na roy grasya nga kutob dinhi unsa may kalipay sa kabos kay tuwa man siya dito sa ubos ang iyang kalipay kutob dinhi. Nya kay gitagaan magkutob diri nga kalipay. Ang iyang kalipay gikan diri padong didto sa ubos. Bali 6 feet siguro ni. Kay 5 man ko kapin. 6 feet. Unyag tagaan siya sangko sa kisame. Ang iyang kalipay gikan dinhi sangko ngadto sa kisame. Kay kabos man siya, grounded man siya. Kakuha mo? Wag yapon. Pero kung dato ka, ang imong level sa imong kalipay kadtong kwarta nga kutob diri. Kanang kwarta ba kutob diri ba? 1 million kutob diri. Unya kay ang gihatag 500,000 raman, diri raman kutob. Malipay ka? Dili. Karon kaning nagmisa asa man ani ang level sa kuan? Kapos. Ug muhog mo sa kolekta, lipay. Ug di sad mo muhog sa kolekta. Lipay lang gihapon. Di biasa sa iyong dawaton pero lipay gyapon kay kapos man. Pero magdinato ko nga kinahanglan kada misa, kinahanglan 10,000 gyud, ninigdawat nako 500 ra, magsigi kog ingon oy may pag ato na ning hunongon ning bisaha oy kan simtani. Di wa nay kalipay mo na ingon Sign of the Cross. Agi ra gud anang dark night, di ba bisan ang danag sa adlaw maka-appreciate ka. Bisan kuno ang gamay kayong kahayag, ma-appreciate nimo if you are in the dark night. Kining kalipay, kuan kay ni siya kanang misteryoso. Usa sa dis mga misteryoso nga butang dinhis kalibutan ang kalipay. Kinsa man ninyo dinhi ang wa or dili gusto nga malipay. Taas ang kamot.
Kana bang di gyud kaganahan anang kalipay. Wa pulos gyud ta gustong malipay. Muna moingon ko misteryoso kay titang tanan gusto tang malipay. Pero daghan kay nato nga wa gyud kalipay. Na bang ilang giingon KSP. No, kanang dali kayong masubo. Kuwang sa kalipay. Kamoron malipayon mo rong buntaga. Malipayon mo? Ambot lang ka, di lang dyan ko siguro kay kanang tao bitaw nga pangutanon dili mo tubag, pasabot ana wa gyud nay kalipay. Kay kanang tao nga imong pangutanon nga malipayon, mo tubag gina. Kanang mga bata, mao gina sila tinuod nga malipayon. Kabantay mo sa mga bata. Tanawa mga bata. Pagka malipayon, nya imo na silang pangutanon, ditso ginagtubag. Igingon nimo, musta man imong mama, guwapa, ingon siya, bate. Ano na sila. Wa ka kusias imong mama, gikusi. Mo na gina sila. Nya anaon dis mama. Maana sa nang bata. Hangtod maanad na sila nga di na sila mutugan kay ngano man gihadlok mas mama, giwagtang ang kalipay. No. Pero ang bata originally gyud sa sinugdanan malipayon ginang bata. Bata ba? Perti ginagkalipay. Kinsa may gatudlo nila og stress. Kanang wa nay kalipay, ang mga ginikanan nga wa nay kalipay ipatakod nila sa ilang mga anak. Muna kamong mga ginikanan, kamo maoy impiernohonon, nganong ang inyong mga anak din ana malipayon. Sigihan man ninyo hadlok. Mga bata magdagandagan, malipayon kay tanan, hala ambak diha, syagit-syagit, ako si ondayon. Mao ra ba dato ilang kalipay? Wa nagikusi ang bata mahadlok na mudagan, di magpundo na las daplin. Nya kay di man na kinaiyas bata nga magpundo, mao nang bata magsubo ang naong. Ana. Magsigisag tan-aw siyang mama, iyang papa, magsigisag ingon nga nus man ni mamatay, oy aron makadagan ako. Si San Juan nga magbubunyag, siya ang nag-una sa kalipay. Iyang giandam ang dalan padong sa kalipay. Kini di ang kalipay mga igsuon, andamonon pod ni. Ang kalipay di ay usa di ay ni siya ka desisyon. Ang kalipay ba? Usa ni siya ka desisyon. Ang mag-una gyud aron ta malipay mao ang atong desisyon nga malipay ta. Nya unsa may atong himuon nga desisyon aron malipay ta? Mao ang pagkuha ni anang tanang babag sa kalipay. Og ang nag-unang babag sa kalipay, unsa man? Unsay unang babag sa kalipay? Wa mo kibaw? Kana bang hindrance to true and lasting happiness? Unsa man? Ang pinakadako gyud kana gyung SALA. Unsa man na? Ang sala. Kanang sala mao gid nay dako kayong babag sa kalipay, mao bitang ginganlan ng sala og kangit-ngit. Kay kasagaran gid nato di kita malipay sa ngit-ngit. Gawas lang atong mga dunay mga sala. Di ba? Kanang maglipay-lipay des ngit-ngit, mga makasasala na. Mawutag moingon ta, mga taos kangit-ngit. Kanang mga manag-uyab, nga sadan, sakay sa motor, wa para bagoy suga. Nya musuot atong ngit-ngit. Noy, igawas ana, palpag na kay nag-o. Luspad na kay na. Nga naman, kung sabi gibuhat lang tos ngit-ngit. Sala. Ay, nalipay masad ni ato. Pero di man na true and lasting happiness. Kana bang tinuod og malongtaron na kalipay. Gitawag na nato og lipay-lipay. Sa to pa di tinuod. Diin mo, naglipay-lipay mi didto. Inomi. Nya tinuod na nga kalipay ang inom. Dili, kay sala mo na. Labi na yung mga hubog na. Mao na, usahay. Iniguli ni mo, maoy, bungkag ang tanang bungkagunos balay. Gamayng sultis kaubas balay, singhag dayon, kay wa naman.
Naglipay-lipay mi, suyop mi dito. Unya, kalipay din ang suyop di ay. Tinuod na nga kalipay. Dili oy. Naglipay-lipay ko dito lang sa ako sa bar, hikap-hikap anang mga prostitute, kanang GRO, makalipay din na. Di oy, lipay-lipay na. Kung ang imo pang asawa imong isigyag hikap, kadto'y tinuod nga kalipay. Mga anak sad, lipay-lipay lang ta, hala Facebook, hala cellphone, hala sige gyud, duwa, computer games, kay kanang kading lipay-lipay ta, enjoy ta, duwa ta. Nya tinuod ay ng kalipay. Nagsigig yaw-yaw ditong imong inahan in taong gasig pasiplat nimo nga gasigi na lang kadagyang pungad sa computer, wa na gani ka kahuga sa imong gikanan, wa na kakapilo sa imong gihigdaan, wa na gani ka kapanglaba hasta sa imong underwear. No? Ang pare isad la lipay kulikta, lipay kay kulikta, tindag kuas kulikta. Nya tinuod ng kalipay. Nanagyaw-yaw ang sakristan o ang mga staffs, parokya, sa sus, kimanti nila, naging ming pader. Anak, siya dito, sige lipay-lipay, anak. Magtanaw in taon, magladok-ladok slawa, tuan na sang kuliktay, gidaan na sa espada, pagi may bahini. Magsige na sila yaw-yaw, maglinibakay pa na. Grabe, ano, di kasi kahuna-huna na to. Mau na ako karon naputos na kuslibak. Agwantahon lang sa dinako. Mao na, unsa may unang requirements sa kalipay, paghimog desisyon nga imong wagtangon ang babag sa imong kalipay o kalipay sa mga tao. Unsa man? Sala. Naamuroy sala, hala hunungan na, di ba daghan kayong malipay. Kanang bana nga nangabit, bana ba nangabit? Sala man na, hunungan ang imong pagpangabit, uli sa inyo. Nya didto na ka magsige gyud og labing-labing sa imong asawa, din adjud ka mo entertain sa imong kabit, malipay patong imong asawa, malipay pa imong mga anak, hasta ikaw wa na kay guilt, malipayon sa ka katus ang imong kabit, malipay pud to siya, ngano man wa na say magsigig libak niya, ang iya sang maginikanan nga mga igsuon nga gihilasan kaayo sa iyang pagpangabit, mga lipay sad. No? Usalan nimo kapag biya sa sala, purting daghanang nangalipay. Kanang imong suyop imong suyop, undanga na Okay, undanga. Di ba pila ka buk malipay? Ang di gyud malipay ang drug lord mo nang pusilon ka, patyon ka. Pero usa ra man sad siya. Gipatay lang ka, pero daghan na kaing nalipay kay miundang ka sa imong bisyo. No? Di man sad mo ganahan. Lagi. Kanang muundang kanang imong sigig pamalikas. Kanang imong sigig pamalikas ba undang nga ra na. Pastang daghanang malipay gyud. Kanang imong anak malipay, ang imong kuyog sa balay malipay, hasta sad ikaw malipay kay mugaan man imong nauna din Ana. Muna sa atong kining unang pagbasa, gibutang gid dinhi nga sa tig-ingon ni propeta Isaías, pagsangyaw sa maayong balita, gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo o binihag. Ang sintro des Ginoo para gid ta malipay, lipaya kadtong way kalipay. Pananglitan, ang kawatan nangawat dito sa inyong balay, malipayon ba na siya sa iyang pagpangawat? Sa inyong paminaw, ang kawatan, malipayon? Hindi, gikuyawan in tao na. Nya gikulbaan pag na, basig masakpan. Nya wa pag na kasiguro kung makakawat ba? So nakamulungkab kag balay, wa pa ka kasiguro doon na kay makuha dito. Yang masakpan, baka purti pa nimong bunuga, purti anang kuanas kawatan. Nya karon, og dadaan nimong kalipay ang kawatan. Unsa may imong himuon? Ablihi daan imong pultahan og mga bintana. Aron maayo ang iyang pag-agi niya, andama na daan ang iyang mga kawatonon sa kani pwede ni mo dadon, kani pwede nya karing pikas ibilin lang ni sunod na lang sad ni igtanaw sa kawatan ana siya guide unsa iyang dadon, di ba? Nya butangan pag mo welcome kawatan, I love you ana, don't worry, feel free, feel at home, di ba?
Ang kawatan ko, hala kanindot gud aning balaya. Pag sugod niya hikap, pus-pusi na yun. Ni relax man. Ayaw yun. Nya, kamutanan dito, naglingkod mo, pag sud sa kawatan ka, welcome, ana din ka. Di ba? Pagka makaingon yun ang kawatan, lahi man sa ding ilang treatment, pagkalipaya yun nako. Mulakaw to siya magtaghoy-taghoy. Oh. Nya, inyo nang buhaton. Oh, muna tan-awan naghain na diha ang dili malipayon. Nya unsa may laing babag sa kalipay? Ang atong self. Kining atong self. Kana bang ang imong hunahon ang imo nang kaugalingon kana babag ginas kalipay. Pangita mog selfish nga tao nga malipayon. Kana bang tao nga gusto nga siya mo'y tagdon, siya gi sikat, siya gi tahuron, pangita mog tao ingon ana nga malipayon. Muna yung numero 1 kusmod kay ignaw. Kana bitang mugawas akong pagka-selfish, din adjud ko malipayon. Kana bitang mga saba na ko nila ring Brad Boy, kaning pero akong yung tuyuon nga, di jud ko mga saba, dahigon gini nako mga buangon. Dahigon gini nako. Kaning wa na ko mauyon ni ako gining dahigon, kaning tanan nga wa na ko mauyon ni ako gining dahigon. Lingaw kay ka. Kana bang conscious effort. Deny your standard. This thing yun, kanang imong bana pala hubog kayo, nya maglagot yung kayo ka inigduol niya nimo nga hubog guys tanan. Kwa aragon na nga standard, ingna akong bana pala hubog, ako ning lipayon ang hubog. Oh, di ba? Yang sa may hitabo nimo, mahimo sa kang palahubog. Matakdan man kaniya, kay ganahan na magikasiyang baho. Di mo to? Ako kasuway ha, pero kaya mahubog ko, di man sa ko mo dugog ko. Wow, naday ko dito yung gibutan dahil taas. Oh, I like sosiha. Sino ka? Sakop niya noon mo. Kana selfishness. Mauban bitaw nga niingon diri ang atong ikaduhang pagbasa si San Pablo. Kinahanglan yung mapasalamaton ka bisag unsay mudangat kanimo. Kanang pagpasalamat bisan unsay mudangat, pasabot ana wa na kay standard. Wa na kay standard ba? Ang unsa lay moabot pasalamat. Og pangutan-on nato ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang gilansang ang iyang anak sa krus, ningon gitingin to siya, salamat nga nalansang yun. Niya magpasalamat po na. Ningon man San Pablo, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kadinyo. Niya ang mahal nga Birhen, katong gilansang iyang anak sa krus, nagpasalamat ka to. Ha? Pangutan ang Birhen, wa man ko kay bawo, wa man sa takadungog, wa man sa gisuwat. Pero tungod kay wa siya magtingog, wa sad siya masuko, wa sad siya makuyapi. Ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nagpasalamat. Kining atong salmo, responsoryo, awit man ni sa mahal nga Birhen Maria. Iya maning gitawag natong Magnificat. Unsa may atong tubag sa salmo? Oh, singer, unsa tay atong tubag? Wa sad kay ba? Og di ka tubag, impierno gyud, klaro kayo. Akong kalag nalipay diha sa akong Ginoo, akong Dios. Wa na nagkasaylo-saylo na. Pero sagdi lang, mao man to ang konteksto, no? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Hain ang iyang kalipay, dili sa iyang self, naa sa iyang Dios. Sa dihang gilansang ang iyang anak, unya ang iyang anak wa gyud masuko, diha niya nakita nga ang Dios naa sa iyang anak, kay ang Dios maluluy-on man. Sa dihang nisulti ang iyang anak nga amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat, na pamatud-an ni Maria nga kining gilansang sa cross mao kini ang akong Dios. Salamat. O kining iya karong pag-antos mao na ni ang kaluwasan sa mga binihag ni Satanas, sa mga biktima sa yawa. Apil na ang mga pari nga mao'y nag-author sa pagpatay ni Jesus, ang mga high priests, ang mga scribes, mga Pharisees. Di ba?
Di porting pasalamat ni Maria, nabuntog sa Dios ang sala, pinaagi sa iyang divine mercy and forgiveness. Kamo, makapasalamat mo kung ang inyong anak gikulatag maayos inyong silingan, nya wa gyud mo sukol, porting gubaas naong, magpasalamat mo. Oh, dili ka magpasalamat ng imong anak nagpractice sa Diyos nun nga kinaiya. Di mo pasalamat na. Dili mo magpasalamat kung libakon mo maayos inyong silingan. Di mo magpasalamat. Uy, pagpasalamat kay maunang panahon na nga imong ikapakita ang imong Diyos nun nga kinaiya. Kana bang niingon si Kristo sana? Iampo ang mga naglibak nimo nga mamatay untag sayo. Iampo ba nga bindisyonan sila sa Ginoo? Kada bang maingon ka, Lord, gilibak ko, gisakitan ko, pero kaluy iintawon sila. Kaluy sila. Hatagi sila maayong panglawas. Nya, kung gusto gani ka, Lord, nga mo silot nila, tagaan nimo sila COVID, diri na lang na ihatag nako. Ngana? Muna ang gibuhat ni Jesus, ingon si Jesus, imbis nga sila'y ilansang sa cross, ako nalay ilansang, kay nalipay kay kunila, ug nahigugma kunila. So, unsay unang kwaon, aron ta malipay, ang sala. Ikaduha, Selfish. deny yourself, kanang imong standard. Unsa may ikatulo, hatagi Ginoo ang imong isig katao. Hatagi og Ginoo. Unsa man ang Ginoo atong ihatag ngadto sa atong isig katao, kanang i-share nimo ang tanang nindot nga naa nimo. Lagi ayaw i-share ng imong kusmod, kanang smile mao mo nay Dios nun, ihatag ang Ginoo ngadto pinaagi sa imong smile. Giadto aturog kabit sa imong bana, smile ito dito. Inaday, happy asa Merry Christmas ana. Di ba makalitan to siya? Yang imong bana tuam day sa sulod. Oh, musod to dito. Nayabag na to imong asawa. Isa nga naman isa. Uy, usik apa ka to? Basig nag-nervous breakdown to. Isa nga naman isa. Gihapit man ko diri. Nga gismailan man ko. Niingon man nga, Merry Christmas. Masa man na siya nayabag na? Yang ba na mangot ko sa tuso, bitaw no? Ay, guli niya dito. Ingon sa ka, Merry Christmas. Isa, wa na ginayabag na gina akong asawa. Nga magyaw-yaw man taninig uli na ako. Gikan ko dito. Karong gaingon namang Merry Christmas. Nya mangutana di mong banang naunsa ka day nalisuan na kas imong maayong pangisip siya di oy natarong na Hinoon siya nga naman siya kakita naman ko Ginoo nya akong i-share nimo ang Ginoo ana siya nya ako day unsa may akong gi-share siya yawa gasigi kag paambit nako og yawa nya ako kag suklian og Ginoo iglakaw na sa imong bana mingon paita sa dani yawa man day ni ako na lang sa ning himuong Ginoo oy moadto din sa siyang kabit. Nga maingon din siya dito, sugod karon hunongo na ni nato. Last na lang ni. Last na lang. Napag-isip pang last. Pero iyan ang hunongon. At least, nitakot namang imong Ginoo nga to niya. O di, last na lang to. Yeah, okay na ninyo. Sige, ipaambit ang Ginoo ron dito sa inyong mga anak, mga silingan. Ako sang paningkamutan na mapaambit na kong Ginoo. Yaning akong mga kauban diri sa Kristiya nga dali kay na kong yaw-yawan. Sa unang pagbasa, giatangan sa dragon ang babae nga mga anak aron iyang tukbon ang iyang ipanganak. Nilampos ba ang dragon? Wala. Napatay ba ang babae? Wala. Kinsa man tong bayhana? Si Maria. Mao na ang kinabuhi ni Maria. Ug kamo pa kay giatangan sa dragon. Unya haron tukbon. Sama ka, mapildi mo sa dragon? Oh, dali kay mong mapildi. Sa ikaduhang pagbasa, miingon sa diri si San Pablo. San Pablo ba to? Sulat niya ngadto sa taga Efeso.
Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na tas Ginoong daan aron maway sala. Sunang gana, ang plano des Ginoo nato aron wa tay sala, mahimot ang balaan sa iyang atubangan. Mao na iyang plano. Kinsa may unang naka-perfect ana nga wa gi sala? Maria gyapon. Ana, gitintal bas Maria? Gitintal. Diris kalibutan, grabe kayong tentasyon. Kana lang tulo ka tentasyon niya. Kanang kakabos, gilutos, o gipatay ang iyang anak siyang atubangan. Sunda nga na, kamo kuno ana be? Kanang nanggi kugos-kugos, patyon ta kuno na. Zaman. Okay? Oh, nawa na, nakuha na sa dragon. Pag ingon imong dili pwede, awa na. Patay imong kabalaan diha. Yang ano man nga si Maria, wa man gid siya maunsa aning dagko kayong tentasyon. Bakwit-bakwit og puyo, paanakon lang kag pasungan. Wa gyud, okay ra gyud kay niya. Patan-awon ra kas imong anak nga 12 hours nga gikulata hangtod gilansang Dios cross. Nya gaapong pagyugas namatay na nimong anak gabitay sa cross, gidugsak pagyong kilid sa bangkaw, nabuslot in taong kilid. Pero wa gyud siya mapildi, wa gyud masuko, wa gyud maglagot, wa magyaw-yaw, wa moriak. Nga naman, haron magpabilin siyang balaan. Ug unsa may iyang sikreto? Hibaw mo? Wa mo kibaw? Labaw na ko sa kibaw. Oh na nga unya na lang inig kamatay ninyo pangutan as Maria unsay sikreto nimo Mama Mary nga grabiha nimo no wa jud ka adto matapti ato sa laa ka grabe ato. Pero makakuha ta diri sa ebanghelyo og mga pipila ka mga sikreto. Nanawa ha? Pagkadungog ni Maria nga ang iyang igagaw nga si Isabel nagmabdos unya ang edad 70 anyos na kapin, midali siya pagbaktas, purting layuas iyang gibaktas, mura tingali to gikas Bugo ngadto Santander, aron lang alagaran ang iyang igagaw nga nagmabdos nga tiguang na. Yun ang gana. Unsa man ang pagkamaalagaro ni Maria nga andam mo risgo sa iyang kinabuhi. Kamo mga ginikanan, di gyud mo mahitabo nga makasaha mo. Basta ang nas inyong unahuna, alagaran ninyo inyong mga anak. Di karon kamo mga ginikanan, unsa may nas inyong unahuna, alagaran ang mga anak o sugoon ang mga anak? Alagaran. Congratulations sa alagaran. Di gid mo ana mayawaan, pero kanang ginikanan nga magsigig panugo sa mga anak, dugay na nang nayawaan eh. Unsa may ibutang sa unahuna as pare para balaan kanunay, alagaran ang sakristan. Ana. Di gyud sugoon. Tanawan ni ron inig panugo aning pariya, maingon din sa sakristan. Giyawaan ning pariya. Sugo na sad. Na. Anya, wa manugo ang pare. Karon wa manugo dong. Sa porting sugo ni munamo. Wa na giyawaan. So karon ang butang sa unahuna, alagad yun. Ang asawa kung di yun manugo sa bana, kanang asawaha di gina mayawaan. Ang bana sa di sa yun manugo sa asawa, kanang banaha di gina mayawaan. Pero musugod na isang panugo kana yawaan gid na. Maria wa gyud manugo. Hasta siyang anak wa sad siya musugo. Sige la kalagad. Ang nagkulata sa siyang mga anak wa sad niya suguan nga hunungan na. Ay iya rasang gialagaran, iya rasang gihatag iyang anak. Aperti pataya siyang anak, pero mao to iyang paagi sa pag-alagad. Nga natakdan si Jesus wa. Natakdan sad 40 sang budag alagad, ningon sa Jesus, mianhi ko aron pag-alagad dili magpaalagad. Mo nay unang para nako, mo nay teknik ni Maria nga ang yawa wa kapildi niya.
Ikaduha, na yang giingon diri ay, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kinsay gidaig ni Maria? Ang Ginoo. Kamo, kinsa may inyong kasagaran daigon? Pila ra kakabuk din himudaig sa Ginoo. Ang kasagaran ginatong daigon, og dili man ang atong kaugalingon, ang atong isig katao. Maobitan na din hiinig panahos misa, asa man manglingkod ang mga kasagaran Dios manimbahay. Og wa gyud mo tudlo nga adto dito lingkod, ay adto mo manglingkod sa layo oy. Kay ngano man, wa man mo mudaig sa Ginoo nga di adiri. Pero artista na gani mo'y di adire, kana naging mga sikat nga artista mo'y di adire, awa na, kay ni daig man ta, mo paduol tag maayo. Basta mo daig gani kas usa ka tao, mo paduol gyud kaniyag maayo. Basta nakadaig kaniya, mo paduol gyud ka. Nagmisa lang ko ron, dito sa Guadalupe, astan yung paduol gyud sila ko mag-social distancing tayo, pa-picture mi padir. So sige gimig tan-aw nimo sa kuan padir oy sa YouTube, pa-picture ta. Ana adto gyud sige gisdag duol nako. Pero katong wa mo daig dito ras layo unsa na tuom ka ng pariya. Manam na. Magpalayo ra man na. Nya kamo ron og nidaig pa mos Ginoo nganong naa mos layo ng lingkod. Yung kana may COVID padir. To. Wa gyud mo kadaig sa Ginoo. Nya sunod nga mura mo galagot na nako. Ang sunod nga mo na ikaduha, sigihag daig sa Ginoo, ang sigihag daig ni Maria ang Ginoo. Ikatulo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Diin si Maria naglipay, hain ang iyang kalipay, naa sa iyang Dios. Kamo, hain marong inyong kalipay mga asawa. Asa mo mangitag kalipay, sa Dios o sa inyong bana? Sige, tubag. Sa Dios. Anak mo sa Dios mangita o sa inyong bana? Oy, kasagaras mga asawa, anas bana. Muna ako ng bana, adto naging maglipay-lipay sa silingan, masuko dayon. Kaya nga naman, wa na ko'y kalipay, kaya tuan naman ka dito gapuyo. Ayaw, ano guta, papuya lang na siya dito, God. Total, ang imong kalipay, tuwa man sa Dios gikan, di man gikan sa imong bana. O di ba, kakuha mo? Di juga kasahaan na. Magkita mo siyang kabit, okay ra gyud nimo nga naman wa man sa ka mangitag kalipay des iyang kabit, tuwa man ka mangitag kalipay sa Ginoo. Kakuha na mo? Kamo mga ginikanan, hain man mo nangitag kalipay sa Ginoo o sa inyong mga anak? Sige, kusga, hain mo nangitag kalipay diha sa inyong mga anak o sa Ginoo? O Ginoo gani, di gyud mo mga saba sa inyong anak, bisag dili pa na mo respeto ninyo, bisag di pa na mo tabang ninyo, kay nga naman wa man sa ka mangitag kalipay diha. Ang imong kalipay tuwa mas Ginoo. Unya kay si Maria, ang iyang kalipay tuwa mas Ginoo gikan, ang iyang gibuhat gasigi ra siyang paambit sa kalipay. Ipaambit niya ang iyang kalipay ngadtos iyang bana, ngadtos iyang anak, ngadtos iyang silingan, ngadto sa iyang mga kaaway. Nganong iyang mang-i-share ang kalipay? Abunda man siya sa kalipay kay gikan mas Ginoo yang kalipay, di man gikan sa tao. Kamo gani mangita ang imong kalipay na inyong naong, siging pangmusab anang naong, siging usab anang naong kay malipay jud ko, mabadlisan na gyud nimo, baga na ni akong kilay, malipay nako. Kilay lang mo'y makalipay nimo. Madunot ra ng kilaya, oy. Makuluran na ni akong buhok, malipay na gyud ko. Ana. Uban mangitag kalipay des iyang balay, makabalay lang kog dako, lipay na gyud ko. Sus, kaway ayo. Unya nagkusmo da ang naong kay igihan na kay siyang balay. Kakuha mo? In short, si Maria wa ka sa kay ngano man ang iyang kalipay tuas Ginoo niya gipangita. Wa niya pangitaa dias mga butang o mga tao sa kalibutan. Muna nga bisag kuhaon pa ang tanan, di gid siya kasa. Kamo tamparuson lang mo kausa, apil na sad ko. Unsa may mahitabo dito? Suko na yun. Tamparuson ko nimo. Unsa katungod nimo nako? Tamparos ka nako. Ngano man di gitamparos ka? Mo na ningos Jesus kung tamparuson imong pikas aping, patamparos lang sang pikas. Ngano man di?
Nangita di kag kalipay gikan anang imong naong. Ang imong kalipay gikas Ginoo, duwa diha sa imong naong. Mo na ayaw kasuko bisag bunogon pa na kay wa man sa ka mangitag kalipay gikan diha. Kay kuha mo? Wa gyud.